si Marang Hilin eh. Kaming duha na laman, 1 o 2 na laman minabilin. Ito kay nang lakaw naman sila uban. Ako gikan pa ko ganyan sa Tagbilaran kay nakatod kong Hermelita. Kami na namang duha gisugo ming nanay. Sunan nimo? Pahit ang ballping blue. Sugo ming nanay pahit ko ng ballping blue. So kanyang buntag siya gisugo ng nanay pahit ko kadina. Pero Ballping na pod para senior citizen ugma. nabupin ko no amili mo sugos nanay kay hamas ay sa katunong. Laag lagi. O sa tulig. Siwa. Bas liksi. Saka kato sila. Kasi si babaw to Kami na may pangsugong mga hapad ng senior citizen mo kuno matod pas mga manghod. Mga tiguang, mga tiguang. Mga senior le kuno ta. Sila ilang side di pa sa senior kita. Senior na kuno ta. Pero siyempre kumaangkin kay di pa man pod. Kuwang pa magtuig. Sag na mo di kamangkin. Kuwang pagtuig. Di kan depo ko nang wasang buwak gani ha. Ako kabidyo kay Waros lang radyong tatay. Saan yung panggimpang man ka? O man, gantiling na sama sa sisig. Liw-liw dagat kaya daw magdagat. Ano na dagdagat? Kasi susali na muli na ni karong Martes, Merkulis. Kulis sa buntag. Uno. Ano di ay? Uno sa buntag. A few moments later. Hi, good morning. Mayong buntag. Salamat Lord. Salamat sa kinabuhi. Kapata pa ko rong buntaga. Bisan man tuod sa mga niaging adlaw. Atong ningon nga nagmalipayon ko may nagkatapok o nagmalipayon may tapok. Kay mamalagi ito'y among purpose nga mag tapok di panta tumao. Kay mga ligo pa anta mig dagat pagkaugma pero unsahan man na aga magsuon. Nagmasulubon man tungod sa isang bana. Amo na lamang giputod agamong pagtapok-tapok maura to sa kadlaw. Nagpahangaw sa mga pangbati sa uban sa mga abang nagaligot-got sa mga niaging adlaw. Nakauli na jud tanan. Salamat tos labang makagahom nga nagmalinawan agamong pagtapok-tapok dihas Bernis. Sa mo lagi to Las Bernis hanggi pagkasabado excuse. Pagkasabado may flight sa igsuon, ako malagi kuan ako igatod sa airport. Ngadto ko sorry sa mga pamilya, sa isang mga anak pag umangko side sa isang bana nga. Adto ko makahatod. Kay buwan naman mus presyo sa ticket grabing mahala. Asbo na ha, nagpasalamat po ko nag kuan sa ticket nga makabuk siya nga to nga di kado dako. Salamat kung dako kay buwan nakakinsa ka. Karon di ada na fokus ang padag, di ako sang balanghodan kay ano po nga hinadan og panghinlo. Kay war ko laing lingaw, nakawas kami ngaw. Di nga fokus bata, precious si upaw ba o palinsat karon ingon nga grabe kuno nita didto para singat taon kuno bata. Saan taman init mga ipodari probintahan ta podari saan taman nga pamantay. Kang hurong panahon na. Kay mahulog tingan sila nga supunta sang muli. Kung saan paguli lagi nga ag ticket po doon gabing maala kay adlaw sa buwan sa pista. Salamat ko yung tanan, labi na ni yuning ayop. Salamat kado, kamusta naman ka, Ma'am Siri Ulrich. Huwag nipili sa taghap, morning. Parang sarap ko maka set out yung pagamusta kay sang kabisi. Jit Mendoza, o ni Mers and Family. Kinsa pa tong nakasubay ba, naibago kong kuan, bago kong subscriber, bagong ning silip. Salamat nindo, di pa po na. Baka na memorize o kinsa mo. Basta kay naibago na ning silip sa katuningan nga. Tudluan ta ko no bragag ahong suon. Mauntay dang puros unta nga magpay mo sa account pag uli. Da nakalimtan ra. Pod niza
Kaya katuloy ng plano doon nila magpahimo sa accounters ni Florami. Wala doon mga nanay tungod sa nahitabo. Pero atangi lang man doon. Basig mahimuan sa account. So baka kuhaan na po ito siya. Nga bilindari. Hanggang mangmanghod usa. Nga sunod na. Natuhog pa. Huwag na pa sila Gigi. Nasbay po sila. Anak man sila nasbay doon sa manghigdaan. Huwag muuli. Napapod mo nag-ugma o sa mamalik. Karena susalina, balik pa na sa uno. Jag ako. Naamali ko ito mong karong 3 o 4. Aron naging mamiso ko. Matiwas na yung plano rin yung pagpakurinti. Daga pa magkuwang. Mag-extra sa pagkog trabaho. Balik tulo ka adlaw. Pizza 3, 4, 5. Matukog maribuhok. Nadun na laman, gawat. Yasot out ko diya suntin lupa. Upaw Violet, Armando. Saan taman ang init lagi diha. Taman lakos kahingawa sa bata, nga init. Masindig ko lang sino umuuwan na. Dari aksin-aksin na yung pag-uwan ni aging adlaw. Ito kong kuan. Katun ko sang manghod. Pag uli na nag-uwan tos kurilya. Maulit to ni uwan kay pista man. Nadari pista man tapos amang silingang baryo. Del Monte sa una ingaron mag-uwan man. Pero karon ba murang pag nanirag subangan. Basin di pag muuwan. Kamusta na mo? Luluman din. Di anak ko sa Bohol. Wala dito na kita des Manila. Namakas Manila di ay. Silinyo. Good morning diha ma'am. Lain na paning nagit sang palibot. Nahing kapayas na. Nakos puno as kapayas. Katukong. Katukong tapos kapayas. Kay isa doon ko nakamata. Mamundoy ahal sa tukong mata. Ito pa kus biyaso. Ningaron to na po kus gawas. Ngita na po kung hanima. Utan dali. Nakumkinangan utan kananatanan sa palibot. Nagdagang galing kurog kamuti. Nasang palibot ang kuan. Wala lagi problema man ang gimingaw. Dukog tinod. Tus nilas upaw. Kay buo naman dos may ladi din makalihag. Ugway mamiso. Ang pulo mas Ginoo Violeta. Ug magrasyahan tarong makauli ka. Kay buo man ko nga. Kaulian to siya. Pwede naman po itong isang mayong magdalhin na to. Ipadado na gidahang check up. Kaya na po ibigay ni Dari, na ibigay ng Florami. Puhon-puhon, huwag maglasyahan, makamamiso ko sunod tuig. Kaya lisod po mo sa pag-ticket, duha po sila. Pintaan tapod, huwag mo ingon isang mama ni Armando nga si, pamasayan si Upa. Pamasayan tapod nila sa Armando. Ya. Saan taman? Dami yung bansag ako pabalikan. O gansan sa panahon lagi po nga arang inita dito. Sila pa sigus kamoy pa sigustuhon ang sabadod mo kay sunod buwan. Nado ko yung mamiso. Maka bukog ticket sa may ticket ron nga tag 1,000 kapin pero August pa mo sakay kuha daan eh urada lagi plus panghiramlita urada na mas 5,000 kapin pandag hapon di temporary rin hagbalin ug gagmay nga kahoy kay wa may dagang kahoy kay order kong royo ako mo kukuha agad na laman na nagibalhin. Kaya nga kuha naman to. Nga tumba nag-uban. Bisag sa kainit sa panahon na muwak gihapon si Zao. O kabidyo gahapon pag balhin-balhin na lang gahapon. Kaya ito naman ng tao lagi dahil sa tatay nang istorya. Kaya bawa naman mo nga dito. Kaya bawa mo edit mo nang nauhil ako video sa pangabit sang banda na
kuan na. Wa nagtupong kahoy kay wala kahoy nga sakto. Pero kay mito gihapon ni pero gagbayra. Kuha og kapadas nga hinugdos sa kapunuan. Ay hamlig puno kapadas danis pag ikan hang gagmay pa bunga naman na tapos likod. Isa kapuno nga ng munga di kare dito po sa kapunuan da. Likod sa hangkuan. Ay isa kapuno po na isang bunga. Mga kahinumdum jud mo pa daning kapadas sa Manila, palitin kapadas sa Kabuo 40. Kamunggay po di makapalwa 10 pesos. Kapadas, dako murasang naong kadako, nagnog kapadas. Para. Tung tampantoy. Mamainit na mi, among pandesal dia. Salinam, morning. Good morning kay nakikain ako sa kabilang bahay. Lalugpod. Aw, pilas bahay diyan sa bani. Muti. Ha? Muti dia. Ngoni pamahaw na udari. Ron, kamuti. Wala naman sa milita. Luoy naman to. Sa mga naluoy-luoy dito kaya wala kapikas ron sa alaman at batang tanan pa doon. Kami nila man din nabilin, number 1, number 2. Last din sa ibabaw ng ahon. Malipay ko. Oh. Kuya Roslina kay isang tasa, plural may bulan na. May pangsuon kay hindi man matutong silingan na kay suong vlogger. Ano to? Wala kita kay wag na nga ni. Plural may bulan na, hanggang kape. Oh, kape, isang tasa. Hindi pangadyo. Kami lamang duha nagbanding, number 1, number 2. So, number 3. Number 4 to, apat sa tipunan. Number 5, tapos balin siya. Number 6 siya ba? Nawa kami rice. Nalimbar rin pang pinapas din. O kaya wag na nangan sa daghang takadyo. Magkagabal ka magandang tip ha. Number 1, number 2, number 3. Mika, number 4, Esther. Number 5, Monica. Number 6, Adoy. Number 7, Tata. Ali. Abaw. Ano ba kung si Ali si Tata? Siya. Tata. Nagibag na rin noon to. Si Tata Ali. Tapos Roy. Yeah. Basta si Julie, number 10. Basta si Tiri, number 13. Aglos, number... Si Jijin Dosi. Ay, si Jijin pang napo. Hindi, nga po si Jubilin. O si Tata, o si Julie. Yan, number 10. Yung siya, Julie. Unsa ta pang talo si Jijin salamat to si apil ko ta kay bag ihap na to pila to. Ihap ba? Ikaw ihap Basta kita... ikaw maguwang. Pag team nato, team Private maka, pag team nato, team Private. Sa ilas po namin, team Private. Yang gamito siya. Parahi siya, ika number 15. Parahi, pero guwapa. Ito siya. Ating team, pun sa una kayo mangibakle, magluklos. Lasang mo niya, gagaban niya, kaigit ito na, magsaba kayo maawa. Team sa nakaigit. Team sa paraigit. Mapagansin nga, ano ba? Belum lagi mau pilih. Minta kag bulang-bulakan. Nangono po ko Upaw Violet, di ara loy lang upaw. Di sa bantog lantaw sa atong video mga gamuti, mga kapayas. Dalan sa kakaan pa kay pasuso sa diha. Pero mo nang mo sa nagmanang. Dalon ba kuno kag lahot dito iniguam. Dalgali mo. Maraming pamahaw, daghang salamat. Amping mong tanan, da babay na. Babay na Rosalina kay manglakaw na pod miron at tumis asa man taron mga hoy ta. Mga hoy naman sang ras di si Junjun. Babay amping mong tanan.